May buntag sa tanan. May buntag sa tanan. Okay po mo diha? God is good. All the time. Ang Ginoo maayo. Sa tanang panahon. Ang Diyos maayo, ang Ginoo maayo. Salamat kay tinuod jud na dani ka nato. Tinuod ba na sa matag usa? Maayo jud ang Ginoo. No? Dili mahimong rason ang mga problema, mga pagsulay, mga kasakit. Kung maingon ta nga dili maayo ang Ginoo. Tinuod dili. Amen ba na? Murag way ni agree na. Dili sa akong giingon. Dili mahimong rason ang mga problema, pagsulay, mga kasakit sa kinabuhi nga moingon ta nga dili maayo ang Ginoo. No? Di na mahimong rason ang mga kapait sa kinabuhi. Kay nasayod ta, kabisan o taliwala sa mga kasakit o mga problema na ay maayo gyapong plano ang Ginoo. Hello. Number 1 ana, yan ta gusto nga ipatubo, malig-unon pa pag-ayo. No? Amen ba na? Sa atong mga pagtuo. So, God is good jud all the time. It's not a question sa isa ka tumutuo ni Kristo nga ma-question ang iyang pagkamaayo tungod sa mga problema sa kinabuhi. Mo nang tinuod na nato kana nga very common nga panultihon ba na? No. Nga God is good all the time, all the time. God is good. Ato sang pagpaka ng Ginoo. So this is the last Sunday of March. Kuha na, April na po. No? April na, next week. Karong Tuesday. Martes, April na. Iyan, nakapaspas ang panahon. Munang katong sa kanta ganina. Doon na jud. Mubalik. Grabe kapaspas. No, feeling nato sa una ang isa ka tuig dugay kaya. Dugay pa mabalik ang Ginoo kay dugay mga kay isa ka tuig. Pero karon isa ka pamilok, isa na kasi mana, isa ka pamilok, ana. So ingana kapaspas ang panahon busa ang pagbalik pod sa Ginoo sa atong nahuna. Nana sa atong nahuna kasing-kasing nga paspas pod, hapit na pod siya mobalik. So mao nang salamat sa Ginoo nga samtang gapaabot ang iyang pagbalik, adunay kahimuan ang atong pagkristohanon. Nagatubo ta, nagamadasigon ta, wa ta nadala sa mga problema, nangalagad ta og tinud-anay, nangita ta sa Ginoo og tinud-anay, no? Lahi man gud nang nangalagad kay makulangan man kaana og kusog. Pero ang kanang pagpangita lahi pud na siya, kay ikaw madugangan ka ana. Kung mangita ka sa Ginoo, madugangan ka. Pero kung mag-alagad ka, makulangan. Alipay man nato ang mag-alagad, pero gustuhon mo nato sa dili, makulangan jud ta busa sa dihang mga lagad ta, di jud nato i-kompromiso ang pagpangita sa Ginoo. Pangita o balabala, alagad. Ita o balabala, alagad. No? Ano magsikta sa presensya sa Ginoo. Ilo nato pag-ayo ang Ginoo. No? Kay kung malubian ta sa pagpangalagad, mahurot atong kusog, kulang kay na kompromiso ang pagpangita nato sa Ginoo, na nadihado ang pagpangita nato sa Ginoo, dili ta medyo diferensyado ang atong paglahutay ana, no? Medyo problemado atong paglahutay ana, no? So kana mulahutay jud ta ngalig-on, dili samaran. Amen ba? Anang di nato i-kompromiso ang pagpangita jud sa Ginoo every day. Hallelujah. Seek the Lord. No? So, ito magdagay. Akong gihangi ang tanan sa pagpanindog. Magbasa ta sa pulong sa Ginoo. Sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 25 ngadto sa 32. Atong basahon. Ug ang iyang anak, okay, nawala na change ang kon. Ug ang iyang anak nga magulang didto sa uma, ug sa iyang pag-abot dool sa balay, iyang nadungog ang huni ug pagsayaw. Unya iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug gipangutana kung unsay gipasabot niini. Ug siya mitubad kaniya,
ang imong igsoon miabot ug gipaihaw sa imong amahan ang nating baka nga gipatambo tungod kay ang iyang anak nahibalik man kaniya nga walay kakulian ug maayo ang panglawas. Apan nasuko siya ug mibalibad sa pagsulod. Ug ang iyang amahan migula ug mialam-alam kaniya. Apan siya mitubag sa iyang amahan, "Tan-awa, sulod ni ining daghang katuigan nag-alagad ako kanimo ug wala gayud ako mosupak sa imong sugo. Apan wala ako nimo hatagi bisan lang ug nating kanding aron makahimo ako sa pagsadya uban sa akong mga higala. Apan sa pag-abot ni ining imong nga anak nga milamoy sa imong katugayunan kauban sa mga babaeng nagbaligya sa ilang dungog, giihaw nimo alang kaniya ang nating baka nga gipatambok." Ang amahan mitubag kaniya, "Anak ko, kanunay ikaw nga uban kanako, ug ang tanang butang nga ako imo. Angay gayud ang pagsadya o paglipay kay kining imong igsoon namatay apan karon nabuhi pag-usaw. Siya nawala apan karon nakit-an." Let's pray. Father in heaven, salamat o Dios sa pulong Ginoo nga among nabasa, nga among nadunggan Ginoo. Salamat o Dios nga imong paniming tabangan o banan Ginoo sa among pagsabot ni ini Ginoo. Tabangi kami o Dios. Among mga nahuna Ginoo, among pagsabot Ginoo limitado kaayo Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga among makuha Ginoo ang imong gusto ipaabot ni kanamo pamaagi ani nga pulong karon nga adlaw o Dios. Thank you Ginoo nga ma-bless kami sa imong pulong adunay kausaban kani nga pulong dani sa mga kinabuhi Ginoo. Isip mga Kristohanon, isip mga katawhan nimo Ginoo nga gatinguha og kausaban sa among kinabuhi Ginoo nga mahisama kanimo Ginoong Hesus. Busa, thank you Lord God, thank you Ginoo sa panalangin nga dili nimo pakyason dani kanamo karon o Dios. Lord, among mga nahuna, among mga dalunggan, among mga mata, Lord, tanan nga na kanamo protektahi Ginoo. Kaya nasayon mi Ginoo nga i-distract mi sa away Lord. Busa, salamat Ginoo nga among mga mata, among kasing-kasing, among dalunggan Ginoo, mag-focus lang Ginoo sa pagpamati sa imong pulong karon o Dios. Aron among masabtan ang imong tabang Ginoo, among ma-appreciate pag-ayo Ginoo. Lord, thank you sa tanan ang may kabalit ng duhimay kanimo lamang. In Jesus name we pray. Amen and amen. Palayo ko mong lingkod. Praise the Lord. Enjoy God's presence. Rejoice as the Father rejoices. Kalipay uban ang presensya sa Ginoo. Pagmaya sama sa pagmaya sa amahan. No? Pagmaya sama ng amahan nagmaya. Praise the Lord. Sa Luke chapter 15 verses 25 to 32. Familiar na story dili? Familiar kayo? No? Ay nung familiar sa ato ning tanan nga story mga igsoon kay kaning verses gikan sa 25 padulong sa 32 part ni siya sa story sa prodigal son. Yan gitawag nato pinaka famous nga story nga gitawag nato og prodigal son. No? Apan bisan ako mga igsoon sa kadaghan ako ni nabasahan ug nadunggan nga giingon sa uban nay usa ka butang nga akong wala kaayo natagaan og pagtagad. No? Nga mauman day ang gusto ipaabot sa Ginoo diri kanako pamaagi ani nga pulong. Isa ka butang nga dili kayo maingon sa mga magwawali mahitungod ani nga mensahe. Ang prodigal son uban sa sambingay mga igsoon, duha ka sambingay sa ibabaw. Kung imong tan-awon, tubag ning tanan kani nga sambingay ni Kristo ngadto sa isa ka common nga problema kanato. Isa ka common nga problema kanato. No? Problema nila kaniadto ug mao pud na ang problema nato karon. Tubag ni ang story, tulo ka story anang pinaka-common nga problema sa mga tao kaniadto ug maskin pa man
kanato karon. So man nga problema ato ning isgutan mga igsoon sa dili madugay. Unsa di ang nahitabo ani? Nganong giingon man ni Kristo kani nga sambingay? No? Masayot ta nga every time nga maghatag og sambingay si Kristo, o mga pagtulon-an naa jud nay dakong bili. Ug unsa ang bili ani mga igsoon? Nganong giingon ni Kristo nganha sa mga tawo nga naminaw niya kaniadto? Sa verses 1 ug 2, gipakita kanato ang hinungdan nganong giingon ni Kristo. Verses kuan man ta nagsugod kanina og basa 25. No? Pero dito sa ibabaw sa verse 1, mahibaw-an nato di ay ngano nga giingon ni Kristo sa giingon sa verse 1. Unya, ang mga tig paningil o buwis o ang mga makasasala, unay duha ka tao, tig paningil sa buwis, mga tao nga mga hugaw kay dumog sa ilahang katilingban, no, kay ang mga tig unsa man dining mga tax collector, tig paningil sa buwis, mga traidor ni sila, mga giisip ni sa mga Hudyo nga traidor. Kaya ano man, mga Hudyo ni sila, pero sila mo paningil o buwis kay ihatag dito sa Romano sa mga nagulipon sa ilaha. Makarelate kita ani kay nga naman gisakop ta sa daghan nga mga nasud sa dugay nga panahon. Let's say kita ni ang mga katawhan, mga Hudyo karon, nga gisakop ta sa mga Kastila. Yan naadayin ko nga Pilipino kunuhay. Adto ko dito sa kanang mga Kastila, mga leader sa Kastila. Ningon din ko nga, mo volunteer ko nga ako'y maningil sa buwis kay kinahanglan man sila mga kwarta namo. Ang kinahanglan mga kwarta ang Kastila sa mga Pilipino. Let's say, nga na, no? Kani nga panahon nila, kinahanglan mga kwarta ang Roman kay sila ang nagsakop sa mga Hudyo ani nga panahon. So kinahanglan sila mga kwartaan ang mga tao. So kani mga Hudyo nga uban ni volunteer sila nga kami ang maningil kay among ihatag nimo. So nahulog siya mga traidor sila. Kaya nga naman, tungod na nga idea nga murag aside sa gitraidor nila nga ni murag ni kampi sila sa mga Romano, ila pa jud pasubraan og pangayo ang buwis. So kung mga Pilipino pa ni atong giisip niya kani nga klase nga mga Pilipino mo ni ang pinakahugaw sa atong katilingban, pinakakurakot, pinakadaot kay dungog nga mga tao sa atong katilingban. So kani sila nga tao ug giingon po ni ug ang mga makasasala, daghan kay mga makasasala, silang tanan nanuol ngadto kang Kristo aron sa pagpamati diha kang Hesus. Duol sila kaning klase nga mga tao, mga hugaw, mga makasasala kayo, mga daot kay dumog sa katilingban. Ug unsa may nahitabo dayon. Ug ang mga Parisiyo ug ang mga eskriba, kaning mga duha ka mga klase nga mga tao nga grabe og sunod jud sa balaod, mga perfect sila sa ilahang pag ila sa ilang kaugalingon, sa ilang pangunahuna. Kani silang mga tao, nagpagulbol. Kung sa may lang ibigulbol, ingon na ni, kani tawhana ba? Kani si Jesus ba? Tawhana. No? Imagine ang ilang pag-address kang Kristo, this man, kini tawhana ba? Nag-abi-abi sa mga makasasala. Ug mikaon uban kanila. Kaning tawhana, nisagol sa mga makasasala, nag-enjoy pa kay siya. Malipayan pa kay siya. Nagmaya pa sila. Ang pagkaon mga igsoon, nagpakita na og celebration, pag-enjoy. Kung magkaon magod ka, uban sa mga tao, naghatag kag taas nga panahon. So nag-enjoy mo, istorya, quality time. No? Yan ang marag, lami kayo ng istorya, balipay kayo sila, sadya kayo sila. Si Kristo, nagsadya ko na siya, gihatag na niya nga pagsadya ngadto sa mga klase, sa mga tao nga hugaw kay sa katilingban ug mga makasasala. Ingon aning mga iskriba. Nag-celebrate si Kristo, nag-enjoy uban kanila,
Nalipay kay Kristo. Kanyang tawanan ko, lipay kay siya. No, yung mga kauban, mga hugaw kayo, mga dautan. Yan na ang tunada sa mga parisiyo. Mga tao mga parisiyo. At ito sa prodigal son. No? Sa 25 to 32, mo di ata mag-focus mga igsoon. Apan, atong tanawon ang duha ka verses di nagsugod ni nga story. Okay, mao man ang rason. Verses 1 ug 2, mao ni ang rason nganong giingon ni Kristo ang prodigal son. Tungod aning naay mga tao nga nagbagulbol, kaya wa sila nakaangay sa style ni Kristo. Lipay-lipay pa tanawa For example, pastor, magtutudlo man si Kristo. Tanawa ang pastor, dito jud isagol sa grabe ka mga makasala, gahapon makasasala pa kayo na. So, marang ingana ang iyang tunada ba? Tanaw ko mga kaito, diha sa nisagol. So, mao ni ang reason na gihatag ni Kristo ang prodigal son nga story. No? So, unsay giingon sa verse 11 sa pagsugod ani nga story. Ingon na ni, ug siya miingon, no? Ug siya miingon ingon si Kristo as isip tubag sa ilang pagbagulbol. Dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. No? Ug ang manghod miingon sa iyang amahan, amahan ko, ihatag kanako ang akong bahin sa kaptangan. O iyang gibahin ang iyang kaptangan ngadto sa matag usa kanila. So naay duha ka anak, duha ka klase nga tao. Ang isa ka klase nga tao, ipangayo niya daan ang tanan nga benefits. Ang tanan nga kaayo nga pwede niyang makuha sa iyang amahan. No? Nga mao ang sa ato pud karon ang Ginoo. Sa kani nga story, ang Ginoo man ni nagrepresent ang amahan sa Ginoo. So tanan nga mga benefits, tanan nga mga kaayo nga posible niya maangkon nga para sa iyang gipangayo in advance. In advance. Murag sama sa ato karon. Sa unsang pamaagi, gapangayo ta in advance sa mga kaayo sa Ginoo kanato, pamaagi sa unsa? Pamaagi sa pagampo. Lord, protektahi ko ugma, unya. Tabangi ko bugas, unya ugma. Hello? Nangita in advance. Advance na dili. Dili kaingon niya, Lord, tagai ko bugas atong niaging simana ha. Tagai ko. Hello? Nangita daghang kaayuhan benefits sa Ginoo in advance. So mo ni ang gibuhat sa tao, isa ka klase nga tao kay kaning duha ka klase nga tao mga igsoon, nagrepresent ni siya sa duha ka problema sa tao, which is sa kasagaran natong madunggan, isa ra ang mapukusan ang kanirang nangayo og advance nga benefits nga kaayuhan. Sama sa ato nga pangayo tag advance pamaagi sa pagampo. Tinuod dili. Hello? Hello? Apan ang kaning nga tawo mga igsoon, kaning manghod sa iyang gibuhat, ang tanan nga benefits nga gihatag kaniya, tanan kaayo sa Ginoo nga gihatag kaniya, nalupigan sa iyang selfish nga tinguha. Kung nabay stick diha, tagay kog stick be. Stick be. Stick. Bisaya ba ta stick? Ay, drumstick. Kaya ato ning ikuan. Ato ning isa lang Lloyd. Salamat Lloyd. So kung kaniyang stick timbangan niya, butang nato timbangan. Kaya nga naman natin yung mga nila sa una. Ana-ana marag libra. Daghan kaayo sa Ginoo. Nga gihatag kaniya tanan benefits gi-advance na gud niya. So bugat na dapat dako ni kahimuan siya. Grabe, salamat kayo. Grabe buutan kayong Ginoo. In-advance ko gihatag sa ako. Grabe akong ipangitanan. Pero unsa na itabo? Nalupigan ning daghan kaayo nga gihatag sa Ginoo sa iyang selfish nga desire. Sa iyang kaugalingon nga tinguha. So walay kahimuan kaayo ang grabe kadaghan nga mga benepisyo nga gihatag sa Ginoo kaniya. Ang tanang kaayo sa Ginoo kayo. Gaano kaayo ang iyang pagtanaw nang hasta mang daghan ang tagi-advance pa jud. Mao na ang nahitabo sa isa ka tawo. Nahimong nalupigan ang tanang kaayo sa Ginoo. Maunta tay maghatag nga mausab sa iyang kinabuhi.
kung sa pagkaroon, iyang kasing-kasing mahumok, pero tungod sa iyang selfish nga desire, nalupigan ang tanang kaayo. Samara nga niingon ta mga igsoon, salamat sa imong kaayo, pero kani akong buhaton, kay mo ni makalipay nako. No? Mo ni ang feeling nako, makaayo nako. Salamat tagan kaayo ang kaayo nga imong gihatag, pero mo ni ang makaayo nako. Kani akong pilion. Ano ba? Hello. Nasayod na to sa kapi nga gugma sa Ginoo, proteksyon sa Ginoo. No, katong kanang gumusuwali ni Don nga kamay kay tsansa nga pwede ka ay nga dako kay ang tsansa nga pwede nga madisgrasya ka everyday. Gamay ra kay chance mga igsoon nga safety ka. Isa na sa benefit nga atong nakuha dagan kay mga kaayuhan nga gihatag sa Ginoo, pero sa kadako kaayo, kadaghan kaayo, pero nayon gyapon ka nga unsa man imong gibuhat? Kani gyapon ang akong sundon kay mao man ni akong desire, Lord. Mao ni ang tinuod nga makapalipay nako. Kani gihapon. So nalupigan mga igsoon ang grabe nga kadako sa gugma sa Ginoo, daghan nga benepisyo nga gihatag kaniya. Ani nga tao. O kabalo dahil ta mga igsoon, dili na nato ikuan. Mag-focus man ta sa 25 to 32. Kabalo taon sa nahitabo nga nagpatuyang siya sa iyang gibati. Aw kana dyan, bisan og grabe ka daghang kaayuhan sa Ginoo ang gihatag niya. Patuyang nagyapon sa siyang gibati. Patuyang nagyapon sa siyang gusto. No? Ug sa dihang nagkalampait na iyang kinabuhi, unsa man iyang gibuhat, nibalik siya sa Ginoo. Nibalik siya sa samahan. Noon sa iyang gibuhat sa samahan, nangayo siya pasaylo. Tinuod nga pasaylo. Lord, pasaylo ako. Grabe yang hilak. Tinuod dili. Nakasala siya kay sa isa kahig gayon, 2, 3, 4, 5. Nalupigan ang tanang kaayo sa Ginoo, kay gipili niya ang iya jud nga feeling nga makaayo niya. Nagpasulabi siya sa iyang gusto, sa iyang gibati. Ug sa iyang na-realize niya, nagkalampait niya yung kinabuhi. Sakit na kaayo. Doon siya sa Ginoo. Doon siya sa amahan. Amahan, asaylo ako. Karelate ta anak nga panghitabo sa atong mga kinabuhi. Tungod sa gihimo din sa amahan, tungod sa grasya sa amahan. Layo pa lang daan. Ang iyang anak naghilak na. Kaya nakaamgo sa tanan niyang mga kapakyasan. Nagipili niya iyang kagustuhan. No? Mas nidaog ang iyang kagustuhan kaysa sa tanang gipadayag sa Ginoo diya kaniya gugma kaluyog tanan. Kung sa gihimo gyapon sa amahan tungod sa iyang grasya. Halina. Iyang open iyang kamot, iyang gigakos ug di ra diha taman. Ang nangawala tanan sa iya gibalik puro nahi, bistihi ug nindot singsingi nga anak ta gihapon ka, royal blood gihapon ka bisan og nakasala ka. Grabe ang grasya sa Ginoo. Ngadto sa unang klase nga anak atong napadayag dani kanato mga igsoon, ang problema ug ang grasya sa Ginoo. Ang unang anak nagpakita sa kinabuhi sa usa ka tawo nga nagpatuyang sa iyang kaugalingon nga gusto. Sa iyang kaugalingon nga kalipay. Sa iyang selfish nga kalipay, taliwala sa tanan nga kaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Nagpakita siya sa usa ka tawo nga nakasala. Hello, sama diri ka nato mga igsoon. Kapila ta nakasala. Kasara jud. Kasara ko busa sa dihang nakasala ko. Nakita na ko nga nakasala jud ko. Mo ito nga grabe na akong hilak. Yung pagkahuman atuwa na ko kasala. Mo ba na ang realidad sa Kristohano? Di
dili lang katong pagdaot nato kang Kristo. Everyday makasala ta. Kani nga klase nga tao? Ikaw ni ako. Nga sa tanan kadaghan sa kamaayos sa Ginoo, malupigan gihapon na sa atong selfish nga desire, sa atong feeling nga mo'y makalipay kanato, makaayo kanato. But every time nga makaanggo ta, every time, Lord, grabe ka. Na-realize po nato nga, ngani mo ta kung sitwasyon kani adto, kung maunta ni kaning grabe nga sakit, kung siya wala mo ta ni, sa diyan ni abot na nga point, ni duutos Ginoo ni luhod, kung sa ginabuhat sa Ginoo. Hali na! Hali dool! Because, every day nga makasalatan, every day nga mga itagpasaylo ato nang ka-experience nga grasya. Hello? Hello? Tinaw dili. Ang kasagara nga ang story mong good kay, oh ba, grabe yung kay ito nga tao, no? Doon. Pero actually, tao mong good ning duha ka anak. Basta niyang nabuhat, ato pong nabuhat o gaka buhat. But imagine, ingana, ang grasya sa Ginoo. Everyday kung makasala ta, everyday kung mabalik ta diya sa Ginoo, mga ipasaylo, ibalik niya tanan nga unsay nawala ka nato, kalipay tanan nganhi kanato. Hello. Nakarelate ba ta sa kinabuhi ani nga tao mga igsoon? No? Nya dili lang pa jud niya okay, gidawat ta na ka. Unsa ang sa atong nabasahan ani, sa atong nadunggan ani hinungduman, unsa ang gibuhat sa amahan? Grabe celebrate sa Ginoo every time nga magrepent ta, muduol ta diha kaniya mga tagpasaylo, di lang okay. Pasaylo ka balik na sa imong trono. Dili, grabe nga pag-ihaw, mag-celebrate ta pag-ihaw og pinatambok nga bata. No? Kanang grabe nga celebrate ba? Ingana ang kasing-kasing sa Ginoo. Salamat. Every day nga kung makasala tao mo, muduol ta diya sa Ginoo sa pagpangayag pasaylo. Ingana ang gibati sa Ginoo ba? Hello? Alipay kay siya mag-celebrate. Ingana ang environment, celebration. Kay grabe kalipay ang Ginoo. Every time na makasala ta, huwag mo dugol ta diya kaniya sa pagpangayag pasaylo. Ingana ang feeling, ang emotion sa Ginoo. Ipakita ka nato celebration. Oh, grabe ang grasya sa Ginoo mga igsoon. Dili siya magbagot-bot. Ang amahan? Sama na po ka? Sala na po ka? Kapila naman na. Sala na po ka? No. Mansayahang emotions. Celebration. Kaya atong nasayran nga di lang kasata nakasala kani adto. Makasala ta everyday. Wala siya nagbagot-bot mga igsoon sama sa mga Parisiyo nga maoy gi-represent sa ikaduhang anak. No? Busa, wala na human ang story sa unang anak. Wala na human ang story sa unang anak. Gipadayon ni sa verses 25 ngadto sa 32. Iyon na ni sa 25. Ug ang iyang anak nga magulang, duha ka klase nga tao ha. Isa to nakasala, nagrepent, lipay kay Ginoo, gidawat siya. Pinasikad sa dakong grasya sa Ginoo. Gidawat siya, nagrejoice, naglipay ang amahan. Ikaduha ni nga anak, ug ang iyang anak nga magulang didto sa uma. Ug sa iyang pagabot doon sa balay, iyang nadungog ang huni, music. Grabe nga music.
Wow, lipay kay sila, sadya kay sila. O pagsayaw, grabe nga celebration. Kay mo lagi niabot naman tong anak. No, ingana ka lipay. Ang nakita nato nga environment ang gibati sa Ginoo sa dihang nibalik ang katong una nga anak nga nagpakasala. Unya, yang gitawag ang usa ang magulang, yang gitawag ang usa sa mga sulugoon o gipangutana kon unsay gipasabot niining anong na happy rin kayo mo, nag-celebrate lagi mo, grabe lagi ninyong music diha, wow, grabe lagi mo kalipay. No? Oh, grabe lagi mo kalipay. Tahan na siya. Samdayan iyang naangkon nga tubag. Kung iyang, nibalik. Nadubli din ako. Ug siya mitubag kaniya katong sulugoon niya ang ipangutana. Ang imong igsuon miabot. Ug gipaihaw sa imong amahan ang nating baka nga gipatambok. Tungod kay ang iyang anak nahibalik man kaniya nga walay kakulian ug maayo ang panglawas. Hello. Grabe kay kalipay sa Ginoo. Nga nibalik iyang anak. Ay nga, at least wa pa naputlag tiil. Wa pa naputlag kamot pag tiil. Oh, salamat. Kumplito pa nga nibalik. Lipay kayong Ginoo. Basta dito magpaabot nga mubalik tas Ginoo. Nga wa na tiil o kamot o di ka ta ka-istorya o wa na ta. Lipay kayong Ginoo nga sa sayo pa lang daan. Sayo pa. Nawa pa kayo siya nagdaot. Nibalik na ang iyang anak. Lipay kay iyang amahan. No? Mo ni nag-celebrate yun siya. Salamat. Tungod kay ang iyang anak, nahibalik man kaniya nga walay kakulian. Ug maayo ang panglawas. Nagpakita naman ison, dili bot pasabot nga kung putol na imong tiil, nibalik ka sa Ginoo, wala nalipay. Ang Ginoo, what di mag-celebrate. Ang gipakita ani, ang kasayo sa imong pagduol sa Ginoo nga wa pa niabot sa point nga grabe jud nimo nga grabe na jud og dakong consequence sa imong kinabuhi ayaw pa kanibalik giagata no nang balik des Ginoo sa dili pa nangaputol atong mga tudlo mga kamot at nangabuta kay giingon ni walay kakulian og maayo ang panglawas, mga batanon. Amen ba? Amen. Di pa ulahi ang tanan. Kumplito pa atong mga tiil o kamot. Makasala ta everyday, pero kung makasala ta, di bahala ka na Lord. Ayaw dyan. Kumplito pa ta doon ta ngay pasaylo sama sa unang anak. Amen? Hallelujah. Oh, kung sa giingon na sa 28, paspas ra ni. Apa na suko siya? Suko ang magulang. Grabe ha, music ha. Grabe ha. Grabe inyong mga tamburin din na, sayaw pa mo. Gipatumba pa ang baka ha. Nga pinatambok ha. Apa na suko siya? Oh, may balibad sa pagsunod. Wakoy, kamura. Di ko maglabot-labot ano yung kalipay. Nibalibad siya sa pagsulod. Wa siya ni participate sa kalipay sa Ginoo sa dihang naay tao. Niniduol na ngay pasaylo diha sa Ginoo. Sama sa mga Parisiyo nga maoy punto. Ano nga story? Muning giingon ni Kristo aron pag-address kung anong ginabuhat. Unsay rason nganong nianhi ko dani sa kalibutan, pagpangita ngadto sa mga nawala, sa mga makasasala, maghatag og panahon aron mabalik sila. Ug sa dihang makaplagan ako sila, grabe ang kalipay ang duha ka sambingay nga una ani. Munay tunada mga igsoon. Ug mao gyapon Ani ang kanidayon ang sa magulang nga part pagbadlong ni para ni sa mga Parisiyo nga ang ilahang pagbati dili sama sa pagbati sa amahan sa Ginoo.
Lipay kay mamahan, lipay kay Ginoo. Manay ni duol nga nangay pasaylo sa Ginoo. Pero kaning mga Parisiyo, wa ko'y labot anak kamo na paglipay. Ka mga hugaw anak, sige ra man nagkasala kada adlaw. Kung gabi ninyo mga igsoon, nakarelate ko anak. Sa akong kaugalingon, ako nga pamalandungan ba? Kadaghan ang mga higayon kaniadto. Ano bitong ngay nakasala? Dayon, nakita na ito, manangay, dito siya pa sa kabalo ko, anak, mo, buhaton nga po na niyo. O, yapon. Ya, dili, ang kalipay ni mo mga igsoon, dili sama sa kalipay sa Ginoo every time nga naitaw nga may pasaylo. Ako ra ba ang nakarelate, anak? Kaniadto, sa dagang higayon akong gibalikan ba? O kung ingana akong kasing-kasing mga igsoon, nastong dako ang problema. Ay dili sama ang kasing-kasing sa Ginoo. Lahi ang akong kalipay, ay lahi ang akong gibati sa amahan. Problema ng dako, bot pasabot di ko liwat niya. Ang iyang kalipay, di na ko kalipay. Di may parehag kalipay. Na? Apan, nasuko siya o mibalibad sa pagsulod. Ug ang iyang amahan, grabe ang grasya sa amahan. Migula, migawas. Uy, nakita niya yung anak. Uy, dili mo ka, ano mo ka nag-apil-apil? Celebrate. Oh, may alam-alam kaniya. May alam, anak, grabe, wala ba niya gibuhat sa unang anak? Wala siya ingon nga, yato dito, nag-alam-alam uli na. Pero ang sa iyang pagtanaw, api kay siya. Ato gang padayonon mga igsoon, di alam-alam Jesus Ginoo, ang Ginoo gani maoy niduol sa iya, namuyo sa iya. Alam-alam. Apan siya mitubag sa iyang amahan. Tanawa, sulod, niining daghang katuigan nga nag-alagad ako kanimo. Parisiyo. Sabi, dagan kay kung mga maayong buhat. Hindi kahatag diya kanimo. Nga akong gibuhat para nimo. Akong gihataw akong kusog ka na para nimo. Tapoy kay ko dagan kapulaton para nimo. No? Daghang katuigang nag-alagad ako kanimo. Apan wala gayon ako apan. Ay wala gayon ako misupak sa imong suko. Pagod kong sikat nimo. Maayo kayo ko akong pag-alagad. Wa ko'y sala. Wa kay may kasaway nako. No? Ano iyang tunada? Wa jud siya kasupak. Apan wala ako nimo hatagi bisan na lang og nating kanding. Bisag ang kanding mga igsoon, dili ka na ang pinaka-the best nga animal nga i-offer. Dili ka na ang pinaka-special nga animal. Mao ganing ang kanding ilahi ug ang sheep, kay ang sheep ang pinaka-nindot. Nya dili pa jud ingon nga tampok nga sheep o dako na nga sheep nga bata pa jud. So ang makita nga wa jud kun mo tagay bisag kamay nga kaayuhan. Benefits bisan og ang kanding ba kay dili lagi sa special niya. Pinaka-nati pa jud kanang gamay lang unta. Wala jud kun mo tagay gamay nga benepisyo. Wa grabe jud kay ka. Ang kung isuon baka pa ay espesyal. No, kung mag-ihaw kag baka kay ihalad sa imong sala, mga dato na ang maka-afford ana. Ang pobre-pobre, kasagara common nga tao, sheep. Ang pobre kaayo katong mga tukmo ug ana, pero baka espesyal, tinatambok pa, inatiman pa para nimo. Nya ako ani, daghan kay akong gibuhat para nimo. Daghang kahago, kasakit, kapait para nimo. Wa jud ko nimo tagay gamay na lang nga kalipay nga butang nga malipay ko. Wa jud ko kaayuhan nga nadawat nimo, ako'y benepisyo nga nadawat nimo. Wow. What a strong word. Bisan na lang og nating kanding. Aron makahimo ako sa pagsadya uban sa akong mga ikala, aron malipay pud ko. Aron mag-celebrate pud ko, aron malipay pud ko, adjud ko mo tagay gamay nga benefit
Benefits. Kaayuhan. Wa jud ko kadawat og kaayuhan mo. Aron malipay utak ko. Wala yung tunada sa isa ka anak. Apan sa pag-abot ni ining imong anak nga milamoy sa imong katikayunan, milamoy sa imong katikayunan, aning makasasala ni mo anak, espesyal na noon kay siya. Naglipay pa ka, ngisi-ngisi pa ka, celebrate pa ka, pareha atong gipangutana ni atong mga pagulbol sa mga Parisiyo. O, tanawa o, nag-celebrate, nagkaon-kaon pa, nag-ubad. Lipay siya kayo. Si Kristo. Lipay kay si Kristo ba? Enjoy siya sa mga makasasala. Ako, nga grabe na kong alagad. Sunod sa balaod. Grabe, wajud ko, taga-igamay nga kalipay. Grabe jud ka. Napa jud, kauban sa mga babaeng nagbaligya sa ilang dungog. Grabe, daghan pag mga babae. Walang gihurot. Ang iyang mga katigayunan, napay daghang prostitute. Naglipay jud siya sa tanan niya. Klaseng sa paglipay, tanong mo niya sa kalipay. Nalipay jud kay siya, unya siya. Ang sagiingan pala niya. Giihaw ni mo, alang kaniya ang natingpa ka nga gipatambok. Yang gibati mga unfair. Ang kalipay samahan, lahi. Ang emosyon samahan, nalipay siya. Ijud, wajud ko'y kaayo. Pero, kung pa kayo, nindot kik salina. Wala ay kaayo nga nadawatan ha. Ang mga Parisiyo is taas kik sanina, walay sakit, walay kaayo ko nga ilang nadawatan, walay kaayo benepisyo, pero kumplito tiil, kumplito tahurong sa mga tao, tagaag mga pagkaon sa mga tao, pero wala sa kaayuhan sa gamay nga nadawat sus Ginoo. Wala. Ang mga tao mo adto jud dito sa ilahang balay, ang mga Parisiyo. Halang muraog, grabe ka lang doon nga, bishop, pastor, nga grabe wa. Ay, abi kay kuan. Pero wa jud say nadawatan nga bisag gamay. Nating na lang kanding. So dili ang ipakita mga igsoon, nabutahan siya sa iyang emosyon. Wa niya nakit-an ang tanan nga kaayo sa Ginoo nga gihatag kaniya. Sa ako pang giingon, kompleto siya, walay samat, respetado pa. Di ba nakaayos Ginoo? Pero ang problema, ang kasagaran makit-an unfair. No. Kaya kung imong tan-awon, kanay mga pobre nga makasasala, itandi nimo, ipatindog nimo sa ilang, kanang di sila mo istorya, ipatindog lang mo sa tubangan, makaingon ka nga bliss. Parisiyo, ipatindog nimo, ang kaning pobre nga makasasala, ipatindog nimo, makaingon ka nga, wow, bliss kayo. Dito Diyos Parisiyo kay nindot gibarog. Pero para sa iya, wa ko'y bisang gamay nga kaayuhan. So dili unfair, walay unfair nga nahitabo. Sa iya haratong pananaw, sa iyang pagbati, feeling niya na api siya, feeling niya na alaot siya, feeling niya na ay pabor-pabor. Si pastor ang makasasala mo'y ginauna kami danhi nga wa misala mapirmi may yes sa iyang mato sa ginawa na rin. So na sa una-una ba? Yan ay ang senaryo mo doon. Siya ang ginauna nga kami nga grabe o pagsunod dyan, dili dyan yung supak niya. What dyan? Nga siya ang ginauna. Ang kalipay sa amahan, ang emosyon sa amahan, dili sama sa mga Parisiyo. Nalipay ang amahan, pero nagsubok ang mga Parisiyo. Sa gingon sa 31, hapit na malita mahuman. Ang amahan mitubag kaniya, sa gitubag sa amahan sa tanan nga charge niya nga dili mao. Kung sa gingon sa amahan, anak ko, kanuna ikaw nga uban ka nako.
Kung uban imong Ginoo mga igsoon, unsay imong ma-experience? Pobre kay ka, luoy kay ka, uban imong Ginoo. Pirmi. Ingon gani ang Ginoo, unsay yang ipadayon istorya dani. Ug ang tanang butang nga ako imo. Hello. Ano ito bang sa amahan? Kung natas presensya sa Ginoo nga tag-iya sa tanan, ma-enjoy ba natong tanan? Mo ni giingon sa Ginoo, dili ka na oy kay pirmi everyday unsa ako makaon, may makaon. Kung unsa akong kuan, ma-enjoy nimo tanan akong ginabuhat, akong kuan, ma-enjoy nimo. Ang tanan nga ako imo baya. Ingon ka nga bisag gamay nga kalipay wa ko nimo tagai. Nasaya ba ta mga igsoon kung natas presensya sa Ginoo, mo nay time nga walay sama nga experience. Makaingon ka nga, Lord, walay sama ni nga experience nga akong naagian. Kani ang pinakalabaw nga experience. Gitinguha na ko nga experience kaning uban ta. Pero sa iya mga igsoon, walay kalipay. Sa gamay, grabe sa gamay ko, malipay ko uban sa markado. Walay kalipay na iyang naangkon. Angay gayod ang samahan. Angay gayod ang pagsadya o paglipay. Kay kining imong igsoon namatay apan karon nabuhi pag-usab. Siya nawala apan karon nakit-an. Tana atong nadunggan ang kalipay sa amahan mga igsoon. Grabe nga kalipay. Nakit-an niya ang anak away samad, kuki pa ang lawas. Balag nakasala, wala to niya gimay ang nasa una-una maayo pa ang panglawas yung anak nga nibalik ipay kay siya adi paulahi ang tanan kay whether we like it or not naadyoy panahon nga makaingon ta nga ulahi na pagbalik sa Ginoo mga igsoon kana nga panahon nga di na jud taboy ni moingon nga ay sa pa Lord, ay sa pa kay isa pa maghilak sa ko, ay sa pa ako pang praktiso ng pagiging ko na ana. Ginoo ko mga sa pasaylo, okay. Naadjay panahon moabot jud ng isa ka higayon mga igsoon. Makaingon ta nga ulahin ang tanan. Busa giingon danhi, samtang maayo pa ang tanan, samtang di pa ulahi ang tanan, balik na. Ug mao na gikalipay sa Ginoo wa pa naulahi ang anak. Nga nibalik siya ug nag-celebrate siya nga wa pa naulahi ang tanan. No, wa pa naulahi, wa pa namatay, wa pa siya nag-judge. Wa pa siya nibalik ikaduhang pagbalik sa paghukom. Mao na iyang gikalipay. Every day na ay chance. Hello. Every day na ay chance. No? Dili na ito paabuton mga igsoon na maulahi ang tanan. Kaya kung makabalik ta diya sa Ginoo nga napay panahon, grabe kalipay ang Ginoo. Huwag ngayang giingon danhi. Angay gayod nga magsadya, ha? Ikaw kamugulangan nga anak ay mga parisiyo, mga tao nga feeling walay sala, nga grabe og kahago sa Ginoo. Ang kalipay nako dapat inyong bation pod. Nalipay man ko, dapat malipay po mo, magsadya po mo. No? Kung sa'yo akong bation, mo po dapat yung bation. Ano ang punto sa Ginoo mga igsoon? Kapan, sa ako pang giingon ganina, subok kayo pa malandungon nga ma-assess, ma-evaluate na to itong kaugalingon nga. Uy, nahimo manday ko sa isa ka higayon, duha ka higayon, daghang higayon. Kasama sa mga parisiyo, lipay kay ang Ginoo, manibalik ang isa ka tao di kaniya nga nakasala nangay pasaylo. Pero ako lahi, dili wa ko nalipay. Sas, maura gyapon, balikon gyapon. Raw, sus. Ing anak. Di ay kasta kaduha ug daghang higayon mga igsoon. Ang tao manibalik sa Ginoo, imbis maglipay unta ko, lahi ang kalipay akong gibati. Nahimo day ko nga sa daghang higayon parisiyo. How do we feel when we see a brother repeatedly sinning and asking for forgiveness?
Unsa atong bation? Unsa imong bation? Ikaw, ako. Kung natay isa ka igsuon, sige og kasala. Balik sala. Ug sige pangayo pasaylo, si pasala, si pangayo pasaylo, si pasala, si pangayo pasaylo. Unsa imong bation? Unsa? I-evaluate imong kaugalingon mga igsuon. Malipay ka nga sama sa amahan nga nibalik siya kay di puli ang tanan. Or para ito sa parisiyo nga sayas. Sala na po. Di ba? Ugma. Mga na po nagpasaylo. Sala na po. Sus! Enjoy God's presence. Kalipay uban ang presensya sa Ginoo. Ang problema sa tao, mga igsoon, katong ikaduha, dili nga walay kaayuhan nga gihatag kaniya, naagay sa presensya sa Ginoo. Pero wa siya nahimong nagmalipayon. Wa siya nahimong nagmalipayon. Nabutahan siya, nalupigan siya sa iyahang daghan. Kasina, emosyon, sa iyang kaulit. Kaya grabe dyan itong Ginoo mga igsoon. Bisan pagkapila ta, masipyat, balik-balik, makaingon dito, magipasaylo niya akong tanang mga sala. Kanong, bisan kapila ko nagbalik, dili dyan ko ingon niya, walay gamay nga negative nga emosyon, pulong nga ako madunggan niya. Kanong, gipasaylo dyan ta niya totally. Ang tao kay, ako, sa daghang gayon, ako nakitaan ka ni Adto, na dyan mo pabili. Isang pasaylo, okay na, pero masipit ang bagay. So wala pa jud gipasay, wala lahi jud kay ang kasing-kasing. Unya ang atong gitinguha may sama ta kang Kristo. Ang iyang pagbati, iyang tinguha tanan. Iyang kalipay dapat mo atong kalipay. Dili iyang kalipay atong kasubo. Dili atong kalipay iyang kasubo. Pareha sa unang anak, ang iyang kalipay kasubo sa amahan. Kundi ang kalipay sa amahan, dapat maupod ang atong kalipay. So how do we feel when we see a brother repeatedly sinning and asking for forgiveness? Unsay atong bation? Kung naay sa kaigsuon nato, nga sige og balik-balik sa iyang sala, ug sige og pangay pasaylos kuno. How do we feel? Unsa atong bation? Which of the two sons are we? Aha sa duha mga igsoon, ikaw ug ako. Aha atong duha ka anak. Ang makaingon ka nga, ako tong una, ako tong ikaduha, or ako nang duha. Makasala ko, pirmi, mabalik ko pirmi sa Ginoo. Pero naapoy akong igsoon nga si kasala, makulit pud ko, ako nang duha. Or salamat sa Ginoo nga at least ang una lang nakasala. Dayon nangay pasaylos Ginoo nga kinasing-kasing ug dili ko katong isa kay malipay ko nga naay kung naay makasala nga mobalik diya sa Ginoo everyday masipyat ta. Gustuhon man natog sa dili makasala ta sa una-una sa pulong sa buhat. Kanya kung makasala ko, kung naay isa nga makasala sa una-una sa pulong sa buhat niya, mangayo siya. Ang kalipay, ang emosyon nga nasa Ginoo, nga kalipay, maupod ang emosyon nga naanak ko, kalipay ko. Ata sa duha ato. Enjoy God's presence. Rejoice as the Father rejoices. Kalipay, uban ang presensya sa Ginoo. Pagmaya, sama sa pagmaya sa amahan. Kalipay, uban ang presensya sa Ginoo. Pagmaya, sama sa pagmaya sa amahan. Sa atong pagtapos mga igsoon, mga tagtabang sa Ginoo nga iyang ipahinumdum kanato ang mga higayon nga gakinabuhi ta nga sama
sa unang anak? Nga kinabuhi ta sama sa ikaduhang anak? Mga itagtabang sa Ginoo, Lord. Wala ko budget ato, Lord, duha sa duha? Or ako ba tong duha? Asa may gayong, Lord, kaniadtong ni Agi? Nga mo kong sama sa una o sa ikaduhang anak. Asa, Lord? No? Before ta magtapos I hope na ato ng pamalandungan, atong i-reflect ka na nga pangutana, atong hinumduman sa isa, duha o daghang higayon nga nilabay nga naatas sa una ba o sa ikaduha. Kung naatay mga sala nga nabuhat, hello? Kung naatay mga sala nga nabuhat, mga butang nga atong napasulapi, taliwala sa tanang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, pero ipasulabi nato. Atong nga tayo dito, ipasulabi nako. Taliwala sa kadaghan nga kaayo sa Ginoo, nagihatag ka nako, nagpasulabi ang ako. Kung natay sala nga nabuhat mga igsoon, mga tagpasaylo sa Ginoo. Ang Ginoo nga atong nailhan kanunay willing nga mapasaylo dani kanato. Kung kita muduol mga igpasaylo sa kinasikasing sa Ginoo, He is always willing nga modawat balik kanato. Ibalik kanato ang tanang nawala dani kanato mga igsoon. Magampo po ta, no? Kung kita po ni ang ikaduhang anak, nakita nato sa pagpamalandong nato, nga Lord, atong mga kato, atong higayon, Lord, or tabangi ko Lord nga makita nako. Itong niagi nga mga panahon o Diyos, kanahin mo kong ikaduha, kaning sama sa ikaduhang anak. Ato nang pangayon og tabang sa Ginoo mga igsoon. Atong nakitaan, kanahimutang sama sa ikaduhang anak, mga tagpasaylo sa Ginoo. Nga nagkinabuhi ta sa daghang higayon kaniadto nga sama sa mga Parisiyo. Nga lahi kayo atong pagbati sa Ginoo. Kung naay makasala, kung mobalik kaniya. Ato ng pamalandungan mga igsoon karon sa atong pag-uli, atong pamalandungan. Mga tagtabang sa Ginoo ug mga tagpasaylo. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Atong ipiyong atong mga mata mga igsoon. Atong ipiyong atong mga mata. O kung imong napamalandungan mga igsoon, nga naa ka sa sitwasyon karon nga nagkinabuhi ka nga sama sa unang anak. Ang imong nakit-an mga igsoon nga karon higayon nagkinabuhi ka nga sama sa unang anak. Sunod ka nako sa pag-ampo. Amahan, akong nakit-an Ginoo ang daghan nga kaayo nga imong gihatag ka nako. Apan Lord, katong tanan nga kaayo nalupigat Ginoo sa akong selfish nga desire, sa akong selfish Ginoo nga tinuha o Dios. Lord, pasaylo ako o Dios. Pasaylo ako, Amahan. Salamat o Dios
sa imong grasya, sa imong kaluoy, ug sa imong pagpasaylo nganhi kanako, O Dios. Akong dawaton, Ginoo, ang kapasayloan na ikaw lamang, O Dios, ang makahatag. Wala kay sama na Dios. Salamat, Amahan. O kung imo pong napamalandungan mga igsoon, nga ikaw to ang usa nga sa isa, sa duha, sa daghang higayon kaniadto, nagkinabuhi ka, nahimo kang sama sa Parisiyo, nga dili malipay kung naay makasala o mubalik Diyos Ginoo. Kung lahi ang imong emosyon sa emosyon sa Ginoo, kung nalipay ang Ginoo, kung ikaw nagsugo, kung ikaw ni mga igsoon, kita ni imong kaugalingon kaniadto, uban kanako sa pag-ampo. Amahan, salamat Ginoo. Karon nga higayon, nga imo kong gipamata, O Dios, nga sa isa, sa duha, sa daghang higayon Ginoo kaniadto, nagkinabuhi ko Ginoo nga sama sa mga Parisiyo, O Dios. Ang imong kalipay Ginoo, among gikasubo. Lord, pasayloa kami ni anak Ginoo. Lord, tabangi ko nga magkinabuhi, nga mapasalamaton sa tanan nga kaayo nga imong gihatag kanako. Lord, wala tambali kining masakiton nga kasing-kasing ko, O Dios. Tabangi ako, O Dios. Let's pray. Father in heaven, imong nakitaan Ginoo, imong mga kaanakan, O Dios, katinuod, O Dios, nga nagpagawas Ginoo sa ilahang gibati, O Dios. Kay nakita nila Ginoo ang ilang estado sa ilang pagkakristohanon, O Dios. Lord, salamat, O Dios, nga imo ning gihatag nga higayon kanamo karon, O Dios. Nga dili pa ulahi ang tanan, O Dios. Sa dihang makasala mi Ginoo, Lord, na pamihigayon Ginoo. Amudul og balik everyday kanimo, Lord. Salamat Ginoo nga malipay ka gihapon, O Dios. Mag-celebrate gihapon ka Ginoo. Every time nga mo balik diya kanimo, O Dios. Lord, kinsabay sama kanimo Ginoo. Lord, thank you. Thank you, O God, sa tanang mga butang kay imong gibuhat para kanamo, imong gihatag kanamo. Salamat Ginoo nga naa pa may kusog, nga amoy katindo Ginoo sa pagsayaw diya kanimo, O Dios, sa pagpasalamat diya kanimo Ginoo, naa pa may mga ba Ginoo nga makalindog kay di pa ulahi ang tanan Ginoo. Salamat, O Dios, grasya ninyo ang tanan Ginoo. Thank you, Lord. Dalaygon ka Ginoo. Dalaygon ka, O Dios, sa mga kinabuhi nga imong ginausab, O Dios, everyday, Lord. Salamat kaayo Ginoo ni ining tanan. Salamat Ginoo nga nagapamuhat ka personally kanako Ginoo. Kanako, Lord. Kanako, O Dios. Kanako Ginoo. Nung magkadugay Ginoo,
Mutubo ko, Ginoo, sa kong pagkakristohano. Na may sama ko, Ginoo, sa imong gugma. Na akong gugma, Ginoo, sama kanimo. Na akong pagpasayo, sama kanimo. Akong kaluoy, sama kanimo, Ginoo. Imo na, Ginoo, akong gitinuha, O Diyos, magkadugay, Ginoo, mahimong mahisama ako kanimo, Ginoo Jesus. So, salamat, O Diyos, nga di pa uli ang tanan, Ginoo. Gahatag ka og chances, every day, dani ka namo, O Diyos. Salamat sa O Diyos. Hallelujah, dalagin ka, Ginoo. Mamalangkot tayo sa kami. Nangibati ko tuhaan ang mga pagtungo. Yes, Lord. Pag-ibig sa pag-ikuma, kasama ka nito. Ang kasing-kasing ko. Yes, Lord. Ayan, kanimo akong kasing-kasing, O Diyos. Ayuhan sa kasakit, nalibati ko tumaan ang mga pagtungo. Muli sa pag-ikuma, kasama ka nito. Pag-ihari mo, Yes, Lord. ang kasing-kasing ko. Yes, Lord. Himaya mo, Kristo, pinanatanan ko. Pusilan ka, O Diyos. Yes, Lord. Sa kinabuhi. Yes, Lord. Musinlak ka, Ginoo, sa among mga kinabuhi, O Diyos, Lord. Makit-an ka, Ginoo, nga nagapuyo sa among mga kinabuhi, O Diyos, Lord. Kay everyday, Ginoo, gakausap mi, Ginoo. Gakaliwat mi kanimo, O Diyos. Gakaisama mi kanimo, Ginoo, sa among gugma. Usa, Lord, musinlak ka sa among mga kinabuhi, O Diyos. Makit-an ka, Ginoo, sa among mga kinabuhi, O Diyos. Mapadayag ka, Ginoo, sa among mga kinabuhi, O Diyos. Tungod sa imong gibuhat sa among mga kinabuhi sa pag-usap nimo, ngani ka namo, O Diyos. Salamat, Ginoo, way lain namong gisaligan, Ginoo. Way lain namong gisaligan, O Diyos, sa pag-usap dani ka namo. Ikaw lamang, Ginoo. Usa, Lord, confident mi, Ginoo, nga mahitabo na kay ikaw, Ginoo, ang namuhat sa among mga kinabuhi. Ginoo nga gamhanan, Ginoo nga adunay abilidad, O Dios. Nga muusap sa matag usa ka namo, muusap sa mga kasing-kasing, muusap sa mga nahuna, Lord God. Hallelujah. Dalaygon ka, O Dios. Dalaygon ka, O Dios. This is my prayer, Lord God, for your people na ningadapit, Ginoo. Salamat, O Diyos, sa tanan nga imong kaayo ngani ka namo. Dalaygon ka, O Diyos. O karon, ang grasya sa anak, amahan, ang gugma sa amahan, grasya sa anak, ug pakigdait sa balang espiritu. Magauban ka natong tanan, ug ang tanan magaingon.
Domingo sa tanan. God bless everyone. Para sa... So,